Gipaubos na sa General Community Quarantine ang dakbayan sa Talisay. Apan nagpabiling sirado pa ang border sa may Bacalso Avenue. Mo nang ubay-ubay ang gatuo nga makalabang na sila. Si Lian Sinkulan sa report. Daghang mga sakyanan ang migawas na ganina sa dakbayan sa Talisay diin sagad niini mga pribadong sakyanan. Apan bisan pa man og gipaubos na sa GCQ, karong Hunyo 3 pabuksan ang border sa may Bacalso Avenue. Mao nang may uban kaganiha, nagtuo nga mamahimo na silang makaagi. Wednesday pa ta mo open. Ang atong exit sa karon ug maadto sa SRP ha. SRP na sa tayo. Dili SRP yun. Ha. Sa ilayon di ta kagi. Di pa ta kagi sa SRP la sa. Gatuon na gyud ko. Oh. Di ara pardo dool ra kayo. Unta. Samtang gawas sa mga sakyanan, may pipila usab ka mga tawo nga nagplano nga molabang na sa gialihan pa nga border. Sama ni Rhea Labor, nga trabahante sa usa ka computer company sa dakbayan sa Sugbo. Na alas 11 siya sa pinaabot kaganiha, apan may desisyon nga mananghid na lang sa iyang amo nga dili mo trabaho tungod kay late naman siya. Supposed to be report na may karon June 1 kay kuan naman tanan open naman ang mga malls niya. Ang problem kay diri lang. Nasabutan nga karong Miyerkules pa, makasud og gawas agi sa border ang mga trabahante. Di nang ilang ipakita ang valid ID ug Certificate of Employment. Ang nasabutan na mo dito sa mayor's meeting is June 3 open. But if that's the situation now, maybe I can talk to Gov. Gwen kung unsay stand na mo regarding Bacalso. Samtang may pasidaan ang mayor sa mga taga-dakbayan sa Talisay nga mugawas paingon sa dakbayan sa Sugbo. The GCQ was decided by the national government so the economy can get back together. From my understanding, it is not the GCQ is not a from my understanding, it's not a reason to go to na maglaglaag. So the GCQ is intended for people to go to work and come back home. Kaganiha may mga modern jeepneys na usab nga nagbiyahe sa ruta kinigikan sa Linaw paingon sa may Bulacau area. Matud sa hepe sa City Toda nga tag 11 pesos ang pliti niini. Uban ni Renante Quiñones, Lian Sinkulan, Balitang Bisdak.